Ayo! Pre, Jeff, pre! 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 Ay, ngayong gabi daw! Galing! Nasi pa rin, Jeff, pre. Oh! Mayong gabi ipon. Ibang pare? Wa di rin nilayas. Ah! Sure, joke ko ba? Nanay dako kayong rason nga nung gilayasan ka. Ay, bawo ba dya? Okay, bawo nga nung nilayas si dya. Siguro, maldita ka. Maldita sa imong mata. Jama aray ka. Wa tanaw ba? Di ba? Wa dyan kay batasan, no? Mawag yun si Punay sa karason ba? Nagstoryahan na ito, layo kay ta. Masod ka sa siguro ko na. Mawag para maglami itong istorya ba? Aw, tuod no. Adri, din sa balay. Sunod ako. Kan na akong gusto. O, dali, diri, so, diri, so. Ay, muna yung sakto nga tagbalay. Masod ko ng bisita ba? Oo, sige ka. Pupunit na lang po kanin price, ha? Kako na lang po ba? Kuslan naman buot ako na. Ano si pare? Dawa ko kay bawo ka sa imong pare. Nilayas man ko. Nilayas kay father is layas. Daddy, black hair. Nangunta naman ka. Tungod, siguro na si mong batasan nga na mao. Uy, grabe ko kayo. Student, tingana. Uy, Maldita lang mo ka. saan maldita? Hoy, Mr. Lem. Kaming mga bajin, normal na naman nga magyaw-yaw mi. Magyaw-yaw mga namang ubos. Normal na lagi. Pero nasubraan naman po. Prago na ito na basketball mo ni pare. Dila na ako. Pagkaran ninyo. Pero wag po ni magsugtan. Ay sus, ugari din mo sud sa bay magduwa. Ako mag-repair ninyo. Sos, naunsa. Bula na dyan ni pare ang ganahan ni mong dulaan. Ay syempre, ako na di dapat mo dulaan na. Ay di, manggod daw. Ano yung manggod niya? Praha. Ano lang, pagkina ko. Kami mga lalaki lang, ang gusto na naman kagawakan na. Kung gusto na mo mudula, padula kami. Ayaw na mo daw ang tuya mga babae. Kung talang nyo na babae, nagdula kami. Ay sus, pasumangin lang ng inyo mga laking magduwag basketball kay mang chika mo. Ay, sus mo, yung nga patangin doon sa tika. Pataka naman ka, eh. Ako mismo na dito ka. So, diba lang? Naman, kitap ano eh? Ketchup? Oo, diya. Maganda may ketchup diri, oh. Ako na, sakto. Speaking of sakto, dam. Kami mga laki, dam, sa kung saan na muglason. Pilde, may pilme, eh. Tama man mga baji. Ito, sakto. Sakto man dyan may kanunay mga budget. Kados na kami nasipyat. Ang sasi, wala, ay, kaya mong otok na bakukang mo nang gilayasan. Uy, Isa! Hindi mo malagi ng gidag price. Akin ang price, paulit, magiging mo. Ay, wala na ako. Urot naman eh. Si Madam nalipat yung istorya. Nalibre kong panihapon na. Akong tiyan na, busog na. Kabalo magkukuasa si Pariba. Tuag Cebu. Nagpirititit og una-una.